siguro ni ang guro. Di man jud mo dagan. Unsa naman niyo naman ni dagan oy, steady naman niya tong baruto. Pasing din siya nga niun. Kaya man tani dagan. Naw, perdi ni mao jud. Naw. Asahon na tarsahon. Asaha. Bigas. Butang kay. Ataoy. Ang bugat pa nino. Tanawa ko ro. Basing na nakasabod. Lilia. Waman. Wa. Ah, sige, arsa balik. Ni. Kaya aja deh, butang. Isan madabay. Ada, sakay. Kana nila? Di masuro ta pasakyo na ni Titanic guro kaya man kayo. Sige. Utro. Mangusog na dito kayo ha. Sige. Yup. Kapag ka. Nabuang duha? Ngano dito mo paingon nga di ara magdagat diri. Kauna kay mao ni una. Ako na may itong kanon. Dito mag rumbo niya, dili jud ta padung. Oh. Nganong mga anhang mo padlo nga kalabungan man si ina. Di ara dagat to. Dili gina mao inyo ha. Kani lagi pa una kay kawahi man na kasi kasabatas tag-iya ana. Dili na lang ta magsabat ninyo sa tag-iya. Kay kita ra mangupat ninyo nakahibaw. Nga ang awahi mo yato ipauna para makaabot ta sa dagat. Sige, mao man kana. Ah, sige, tara. Isa. Panhang kakawayan na. Ni murag nindot guro na diha kita. Murag layo naman jud na. Basta malunod niya ta. Mapariha pa lang tang rusog ni Jack. Malunod ta. Ay kahadlukan ba intahan ninyo? Di lagi ta malunod. Ay mong paghunaon ng malunod ta. Basta makaabot ang taniha. Okay na. Uwan ka makadapita. Ato ka dito. Ako yung nagkuhan kaya ako'y kamao. Sige, ito. Kami din kaya Ajun. Anabuang. Ngano na nasad ka diha nagatubang? Tara man diri ka atuan. Ikaw sayo uy. Ari ato man diri. Ngano nga naman ko nimo paatubang nga tuara man ang atuan katong kawayanan. Di lagi na mao madijiran kay mao lagi ni una na. Tumoy oh, paninis ito tumoy oh. Ah, sige. Kana na lang itong ipauna para moabot ta kay sige taglalis ngani nara gabot tas tungod ato ang banan. Sige, matuban na lang ko diha.